No one is a stranger in God's eyes. He loves every person from every nation and calls us to do the same. In Matthew 5:44-45, Jesus teaches us to love even those who are different from us, just as God sends sunshine and rain to everyone. The story of the Good Samaritan reminds us that kindness has no borders. As we reflect on this message, let us open our hearts to love like Jesus, accepting, helping, and welcoming everyone with open arms. Ang usa sa labing dakong paagi sa pagpahayag sa gugma sa Dios mao ang pagtratar sa uban nga may kaayo ug pagtahod bisan asa sila nagikan o unsa ang ilang gituhuan. Ang Matthew 5:44 hangtod sa 45 nagtudlo kanato sa gugma nga walay pili, walay pinihig. Si Jesus nag-ingon nga higugmaa bisan ang inyong mga kaaway. Kung adunay magdaot kanato, dili kita angay mo balos og daotan, kundi magpakita kita og kaayo. Magampo para kanila og buhaton ang hustong butang. Ang Dios nagpakita sa iyang gugma sa tanan, sa buutan ug sa daotan. Gipasubang niya ang adlaw para sa tanang tao ug nagpaulan alang sa tanan. Gusto niya nga magpakita usab kita og gugma, magtinahuron ug magtabang sa uban sama sa gibuhat niya. Sa dili pa ta mo padayon, magampo una kita. Let us pray. Our most gracious and kind Heavenly Father, please be with us as we study your lesson. Help us, O Lord, to understand the message tonight. Give us the knowledge and wisdom, inspiration of the Holy Spirit. In Jesus' name we pray, amen. God's love shines through us when we are kind to others. Jesus calls us to love everyone, embracing all cultures and backgrounds with kindness and respect. Just like a rainbow has many colors, the world has many different peoples, and God loves them all. Kini nga mensahe nagpasiugda sa katahom sa gugma sa Dios nga walay pinili. Gipakita niini nga ang pagkamalumo ug pagtahod sa uban sa usa ka pagpamalandong sa kinaiya sa Dios. Sama sa balangaw nga nagpakita sa nagkalaing-laing kolor apan usara ka maayong kahayag. Gipasabot usab niini ang hinungdan nga papel sa pamilya sa pagtudlo sa mga kabataan sa pagkamapainubsanon o paghigugma sa mga tao gikan sa nagkalaing-laing kultura. Sa katapusan, kini nag-awag kanato sa pagpasanag sa kahayag ni Jesus pinaagi sa gugma ug kaayo. Ang tinuod nga Kristohanon nagabuhat dili tungod sa obligasyon, kundi tungod sa gugma kang Kristo. Kini nga gugma nagapukaw og tinuod nga mabination og pagpangga sa atong isig katao. Testimonies for the Church, Volume 5, page 168. Si Jesus nagpakita og tinuod nga gugma alang sa tanan o gusto niya nga kita usab may gugma sa uban. Wala siya nagtan-aw kung asa nagikan ang tao, kung unsa ang ilang kagikan o kultura. Gipakita niya ang kaayo, gugma og pagtabang sa tanan. Pinaagi sa iyang kinabuhi, gitudluan kita nga higugmaon ang tanan, bisan kinsa sila ug bisan asa sila nagikan. That the Ministry of Healing, page 25, nag-ingon, Christ recognized no distinction of nationality or rank or creed. The scribes and Pharisees desired to make a local national benefit
of all the gifts of heaven and to exclude the rest of God's family in the world. But Christ came to break down every wall of partition. This means that Jesus did not show favoritism based on nationality, social status, or religious beliefs. While the religious leaders of his time sought to keep God's blessings only for their own people, Jesus came to remove these barriers and offer salvation to all. Ang istorya ni Sam, usa ka modernong maayong Samaritanhon. Adunay sugilanon nga atong paminawan karon gabhiuna nga kini maghatag kanato og leksyon o kasinatian, pagtudlo o atong moral nga obligasyon ngadto sa mga katawhan nga nagkinahanglan og panabang. Mao kini ang sugilanon ni Sam, usa ka modernong maayong Samaritanhon. Samtang pauli na si Sam gikan sa trabaho, nakakita siya og usa ka tawong nahulog daplin sa dalan. Samaran kini og murag walay kusog aron mobangon. Daghang mga tawo ang miagi. Uban mitan-aw lang. Ang uban nagpakaaron ingnon nga wala sila makakita. Wala magduha-duha si Sam sa pagtabang. Miduol siya. Nagpakisayod kung okay ba ang tawo. Ug nitawag og tabang. Gihatagan niya og tubig o gigamit ang iyang jacket aron mapainit ang tawo. Pag-abot sa ambulansya, nagpabilin siya aron masiguro nga naa sa maayong kamot ang tawo. Sa wala pa siya mulakaw, niingon pa siya sa nag-andam nga mutabang. Ingon siya, mutabang ko sa hospital bills kung kinahanglan. Wala niya giisip kung kinsa o tagaasa ang tawo. Ang iyang giisip kay ang pagpakigta o gugma o kaluoy. Unsa man nga leksyon ang atong makuha gikan niini nga sugilanon mga kaigsuonan. Gitawag kita ni Jesus sa paghigugma o pagtabang sa uban. Bisan kinsa pa sila, sama ni Sam, kita usab mahimong maayong Samaritano, pinaagi sa pagpakita og gugma og kaluoy sa uban, matag adlaw. Aduna ako'y hagit kaninyo, tagsa-tagsa ka panimalay karong gabhiuna. Unsaon nimo pagtabang og pagpakita og kabuutan sa uban karong simanaha. Si Jesus mao ang hingpit nga pananglitan. Nagpakita siya og kaayo og respeto sa tanang katawhan. Iyang gipakita kini sa iyang pagkigsulti sa babaeng Samaritanon sa atabay. Makita kini sa Juan 4, versikulo 7 hangtod sa 26. Kini nga sugilanon mahitungod sa usa ka babae nga Samaritanon nakigsulti kang Ginoong Hesukristo. Makita usab kini sa iyang pag-ayo sa usa ka sanglahon nga Samaritanhon nga mibalik aron pagpasalamat kaniya. Lucas 17:11 hangtod sa 19. Pinaagi sa iyang kinabuhi, si Jesus naghatag og ehemplo kung giunsa nato pagpakita ang gugma og kaluoy alang sa tanan. Bisan kinsa sila o asa sila nagikan, kini nagpalalom sa punto nga si Jesus mao ang atong modelo sa gugma, kaayo og pagtahod sa tanan nga katawhan. Ang gugma ni Kristo ana sa atong kasing-kasing. Kini magapadayag sa atong kinabuhi. Sama sa pahumot nga dili matago. Ang buhat sa Dios makita ug mabati sa atong mga pulong ug binuhatan. Ang matag usa nga makigkauban kanato makasinati sa iyang balaan nga impluwensya.
Isip ginikanan ong magtutudlo atong katungdanan ang pagmatuto sa mga kabataan nga nagpakita og kaayo og pagtahod sa tanang katawhan. Ang atong mga pulong ug buhat kinahanglan magapakita sa gugma ni Kristo. Unsa nga pamaagi mga kaigsunan? Pinaagi sa pagsulti og malumo ug maayong mga pulong bahin sa uban bisan pa sa ilang lahi nga kagikan. Unsa pagayod? Pagdasig sa mga bata nga makig-amigo ug magpakita og respeto sa tanan. Ug pagpakita sa gugma sa Dios pinaagi sa matinud-anong buhat. Ug pagtabang sa mga ginatamay o ginadaog-daog. Ang gugma sa Dios makita sa atong kinabuhi. Kung magpakita kita og pagkamapainubsanon, pagkamanggihatagon, og unsa pa, hostisya. Kita mahimong suga sa kalibutan alang kang Hesus. Isip usa ka pamilya, maghigugma kita sama ni Hesus. Ang sugilanon sa maayong Samariano, nagtudlo kanato nga ang tanang tao mao atong silingan. Bisan asa sila nagikan, si Jesus nagpakita og kaayo sa tanan ug kita mosunod sa iyang pananglitan. Tabangan ang nanginahanglan. Magpakita og gugma sa tanang tao. Dawaton ug respetuhon ang lahi-lahi nga kultura. Bisan unsa ang kagikan ug pagtuo, ang matag usa takos sa gugma ug kaayo. Kung maghigugma kita sama ni Jesus, kita mahimong suga sa kalibutan ug madala ang uban paduol diha kaniya. As we conclude this message, mga kaigsunan karon nga kagabhion, let us take a moment to reflect on the profound love and acceptance of Jesus demonstrated throughout his ministry. He calls us to love not just those who are familiar to us, but also those who may be different, those from other cultures, backgrounds, and walks of life. This is the essence of the parable of the Good Samaritan, a call to radical Christ-like love that breaks barriers and fosters unity. Loving as Jesus loves is not always easy, but it is a divine command and a privilege. As Matthew 5:44 to 45 reminds us, sama sa gibuhat sa Dios nga nagahatag sa adlaw ug ulan sa tanang tawo, kinahanglan usab nga ang atong gugma walay pagpili. Dili lang sa mga sayon higugmaon, apan apil sa tanang tawo, bisan pa sa atong mga kaaway, aron mapakita nato ang grasya ug kaluoy sa Dios. Si Ellen White nagpasabot sa The Great Controversy, page 598, nga ang atong unang katungdanan mao ang pagpangita sa kamatuoran gikan sa pulong sa Dios o pagkinabuhi niini. Kini nga kamatuoran nagadasig kanato nga mahimong mahigalaon ug maluluyon, magpakita og maayong pananglitan aron ang uban magbuhat usab sa maayong paagi. Ang atong pagtuo dili angay nga magpabilin lang. Kinahanglan kini nga buhi nga pagpamatuod nagdala sa uban kang Kristo pinaagi sa atong mga pulong o buhat. As we bow our heads in prayer, let us ask God to give us the heart of Jesus, a heart that loves, welcomes, and embraces all people. Let us pray for opportunities to be a light in this dark world, showing kindness where there is division and love where there is indifference. Finally, let
us take this message beyond these walls, engaging in meaningful discussions with our families about how we can be more intentional in welcoming others. May our home, churches, and communities reflect Christ's love so that everyone we meet may see His light shining through us. Let us pray. Heavenly Father, thank you for showing us what true love looks like through Jesus. You welcome all people, no matter their background, and you call us to do the same. Lord, soften our hearts so we may love you as you love. Help us to see beyond differences and show kindness to everyone, just as the Good Samaritan did. Give us the courage to stand up for those in need and strength to be a light in this dark world. Tonight, we make a choice to love without limits, to serve without hesitation, and to welcome others just as Jesus welcomes us. Fill us with your Spirit and lead us in your ways. In Jesus' name we pray. Amen.